We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Laumoy! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. Do you want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Bernes sa tanang mga biktima sa gugma. Sa mga nagnegosyo diha sa politika. Sa mga manigbasay diha sa media. O sa mga banggiitang tirador sa adwana. Welcome na pod diri sa ato ang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show. And I am your host, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ato ang top 10 list nga timailhan nga magpapili ang usa ka tawo. Top 10. Number 10. Magsigig pa picture sud simbahan. Number 9. Feeling close kung makalamano. Number 8. Bisan Domingo magpapreskon. Number 7. Kugihan mo kulkog og imbornal. Number 6. Bisan kontra gusto, pero mo sponsor gihapog uniformes basket. Number 5. Muundang ragpahiyom kung matog. Kini. Number 4.
tanan astang poste tagdon maayong gabi dia poste. Number 3, magsigig hawk anang batang siponon. Number 2, sabay-sabay des TikTok. Ug ang atong number 1 nga timailan nga usa ka tawo mulansar. Joke dayon aron ibigin. Ladies and gentlemen, we have just landed at Ninoy Aquino International Airport. Cebu Pacific Air welcomes you to Manila. First, let me tell you this, nga lahi taron nga episode. Unlike sa mga previous nato nga mga episode, nga nitukita og mga hisgutanan nga dunay labot ang lungsod last week ug sa mga previous week. But this time around, our whole production team felt the need to tell you why we are here in the first place and to, of course, formally introduce this show. Wa magina na ito nabuhat, yan, no? Wa pa? Sige rag, ato ni buhaton ron. Unya, 12 na taka-episode. Nya karon pa tani pagawas aning pagpaila-ila. Sige lang. Okay ra. Kalimot ko pisli. Okay. Do I have to tell you nga this is a satire program? Do I have to tell them? Di lang sa tingali. Lahi ni amo sa naandan nga format. Sa radyo o sa uban pa nga media. For example, sa akong idol, ilahang Super Bob. O kang Leo. Nabuha niya. Ang gibansay sa ilang kapanahonan, nagtamod sa tradisyonal nga paagi paghatod sa opinyon o balita nga uga, hubo, o way pamarbas. O sa, in English pa, kuha na siya, naked truth. Munay usok kaniadto sa karaan. Ug di mitakos diri nga makig-indig sa mga higante sa industriya. Una lugar, transmitter ng ila. Amo diri kay router. Lahi lang mi kay ang kamatuoran nga among ihatod diha ninyo kay sinaninaan man ninamog sayal. Kamatuoran nga gisud na mog plastic balon. Kamatuoran nga among paambak-ambakon sa Chinese garter, tamtang na amo diha nga galantaw. Sa tinuod lang, gusto ra gyud namo nga malingaw ug ma-enjoy tang tanan. Huna-una alang nga naglingkod mo sa atubangan sa lamisas mga taga-gobyerno samtang gapaabot kung kanus aka tinggan samtang galantaw while gapakli-pakli sila sa ilang mga way kapuslan ng papel aron innong kunong importante siya kaysa nimo nga nagpaabot niya. Imbis inyong ikasuko sama diri sa among programa, mag-enjoy na lang ta. Kay kung sineryoso pa'y tuyo na mo diri, gadadaan ako diri palwa aron pamuspusan mong tanan. Pero, by the way naagyapong ko sa radyo ron, DYCM. 11:52 sa dial sa inyong radyo. I'm still doing what I'm supposed to be doing in radio. Ga-sideline ko ron diri sa internet tungod kay mahal na kayong bugas. Pangutana, mahimo ba nga itande ang tradisyonal nga mga programa sa radyo ngari sa mga bag-ong nanggawa sa internet? Asa sila naglahi? Ug asa pud sila nga nagkatukma? Lisod ni nga pangutana. Mura kag gatandi og mansanas ngadto sa bato. Nangutana ko ni ani tungod ako mismo. Hangtod karon kada adlaw sa di pa ko mamahaw, magbaid ko sa akong dila tungod mutingog pa man kog radyo. Kaysa pagkatinuod lang ang labing nindot buhaton aning kalibutana, mao ang paghisgot sa apan sa ubang tao. Tungod wa may lami ang radyo kung ang atong makubi ang pagsigi na lang og aleluya. Kinahanglan gyutang mangukray. Nangutana ko ani tungod daghan ang nahibo nganong ang akong beauty kalit lang nga napadpad diri sa internet. Napo nako katuig isip usa ka komentarista sa radyo for all you know.
Walay isyu nga wa nako matuki. Lahi mi sa ubang mga propesyon. Ang kuno na lang gyud nako diri ron. Kaming mga taga-radyo, maoy kinabrightang tao sa tibok kalibutan. Una-una alam ninyo ha, kung unsa kalisod ning among trabaho, maghisgot ganimig mga butang may labot ang balaod, kinahanglan, mas hawod pa mi paminawon kaysa abogado. Unya, maghisgot ganimig may labot sa panglawas, aw astang doktor mukurog kung makadungog namo. Mutuki ganimig mga katukuran aw tanang engineer mo saludo sa among kahanas. Nagoy kausa nga gibisita gyud kog architect aron lang gyud nga iya kong ingnon ba. Nga sir, mahimo ba nga diri sa imong atubangan ako ning sunugon ning akong diploma? Ang akong kamahuan ug ang imong ka-bright gamay ra kay ko sa itandi nimo. Kay bawo magud ming mga komentarista nga ang kinatas ag ihi maoy labing haw diri sa panibya. Busa, ayaw gid mi ismula. Basta nagkupot na gamig mikropono, wa gyoy pangutana o kalibog ang di namo mabadbad. Kauna, dito pa ko sa DYRF, sa University of San Carlos, ni-interact nako sa radyo through sa telepono si Bradsok Fernandez. Iyagyod kong gisuyan kung unsa kalapad ang akong kahibalo may labot sa pagtuo. Asa ko no mabasa sa Biblia nga kaming mga komentarista maoy unang luwason inig abot sa adlaw sting hukom. Kaya nag-ingon-ingon masaguana sa akong programa. So ako siyang gitubag nga basaha lang na Dias Loyo, sir. Lara na Dias Loyo sa Biblia, makita na nimo. Nasa ikaw in the middle sa akong radio program, gitawgan kong abogado yan. Usa sa labing maing laking abogado sa Karkar. Taguon ta lang sa pangan nga si Attorney Enriquez. Kay samtang nag-drive day kuno siya sa sakyanan, naigking siya nga naminaw nako nga dako kayo kog tingog nga nagyaw-yaw kung unsa ka waypos ang balaod. Limang gana. Tingon ko yan ha, nga waypos ang balaod yan. Bugado ko siya. So, iyan ay kong gisok na. And this was on air. Ingon ang abogado, bisan asa kang lugara diri sa kalibutan bay, naay balaod. Upat katuig nga amo gining gihaguan, buntag gabi og tuon. Unya, sa ingon ani kasayon, moingon lang ka nga way post ang balaod. Kita kung binuang niya no eh. Aw, kay may laki ma'am ni. Kami mga taga-radyo, ako na yun siyang giingnan nga ingon ani ni Torne. Walay pulos ang balaod ngadto sa tao nga mga tarong. Kay ang mga tarong di gina mohimo og butang nga supak sa balaod. Tangtang sa pikas bahin, ang balaod wa pud nay pos ngadto sa mga dautan. Ngano man, tungod walay balaod ang di lapason sa dautan. Takto ko yan di. Diba? Way pos balaod. Gibutang ang telepono o niya uwa nagyud ko niya sa muka sukad ni adto. Pangutana, asa mo kadungog anang mga klase nga mga pangatarungan? Di ba? Diri ra namong mga komentarista. Hambog kay ming mga komentarista tungod tingog ra magoy inyong madunggan. Nindot kayo ipangasaba sa kahanginan nga walay pakitaay sa naong. Ingon sila tinalawan, pero para nako minarunong. Aritas radyo batok internet program be. Ang radyo sa una, labi na diri Sugbo, sa panahon nilang Serge Rimonde, Inday Nita, Ambrosio Iyas, Migs Enriquez, Dante Luzon, akong mentor si Tony Avila. Mga play gani kuno kag pagka-reporter, ang una gyud nilang pangitaon mao ang kalidad sa imong tingog. Radyo ka. Kinahanglan kung laki ka, ang imong tingog lanog bisan sa layo. Murag nagdinahunog nga baha gikan sa kabukiran nga mubanlas sa tanan niyang maagian. Munang sagad sa mga nagprograma ron sa radyo, kung imong paminawon, murag mga Mr. Philippines og tingog.
Mga barbilado kay mga ubol-ubol ba? Hello Mike Tess, hello Mike Tess. Dahunog tingog. Walay taga-media ang wala ng ambisyon nga maparehas ni Ted Filon. Anang tingog ni Ted Filon nga murag makabugto og garter sa panties asawa? Bang, kadungog makita sa tingog ni Ted Filon nga magandang gabi po sa inyong lahat. Inana ba? Kumusta naman mo diya? Paikapa ko sa itlog, be. Inana. Mo ginay ideal nga tingog if nakas radyo bay. Pero kung ang imong tingog murag bisagra sa karaang pultahan, na inigabli, ang tingog ba murag napiit nga kanding gikubid, ayaw na lang yung pagpatugatugag kupot mikropono. Wa gikay luna diri sa radyo. Hangtod karon naagihapon ning mga golden voice of Philippine radio. Although ingon sila nga ang last of the Mohicans mao kuno to si Ray Langit. But naa pa may gihapoy pipila diri sa atua ang katikaw-tikaw ba? Ay sus kadaghan pang managsagit diya basta matungod na ganig microphone. Singgaak na yun. Namang mga klase nga program handler nga mo pagay pagsugod sa programa, suko na silang daan. Astang oras sa relo kasaban. Atong oras alas 8:30. Suko na yun. Para nila komentaryo na to. Kamong mga nagtanaw ron, I'm sure that most of us, for once in our life, have been thoroughly acquainted with what and how radio programs are being done here. Ang mga tana ko, uso pa ba ang paisog-isog o binalditos radyo? Kaya kung ako inyong pangutanon, epektibo manghapon kung ang imong tumong mao ang pagpanguliktag libel. Apan karon, inaa na may internet, I believe mas effective ang atong pagtuki sa mga nagkadaiyang issue with so much of modern technology that is available at our disposal that it can practically aid and help us navigate our way to some of the most difficult yet important topics of the day. My point here is dili angay itandi ang radyo diris internet media. Why? Because produkto ang internet sa evolution. Bunga siya sa karaan. Naglahi naman tuod ang platform but the essence and objective is the same. And that is advertisement. Woy! Sige, pataani! Sa gunson naman ning disgrasya sa daan nga naglambigit sa Ceres bus liner. Dili ra bagyog kabuhion. Ambulansya damagan, motor patapsingan, astang iro di pasayloon. Paita. Pisat gyud ka kung wa sa mood ilang driver anang adlaw. Kunya dili lang makausa, kundi nag-anam nagkadaghan ang mga insidente nga na nagbisiklita gyud ang panglatayan anang dagko kay mga ligid sa series. Unsa man ang inyong mga driver diha na nagpiyong na dias manobela? Nag-anam naman og kasipa ang panawagan nga uting kayon pagbalik ang prangkisa aning series bus. Naasay nag-ingon nga tungod di kuno ni nga hapit na lang di mga tug ang ilang mga driver kay lagi gahinangol ang kompanya. Kay lagi oportunidad daron nga makakwarta mintras nga wa pa padagana ang ubang mga jeep diri sa Metro Cebu. Mudi ay nga ligsan na lang ang tanan ninyong gagmay di asdan kay galutaw man ang inyong mga driver diha. Tinahapit mo pahuway, tinahapit mga tug. Sumunang mangutan na kus mga taga LTFRB. Unsa may aksyon nga inyong gilihok ani? Inyo ba nang gisusi? Kung nagsubay pa ba na sila sa mga naandan? Doon na pa ba'y mga balaod nga kinahanglan na to silang pahinumduman? Kay kung wa, nganong magsigi pamantaan eh?
Okay. Unya, wa na magitay igong oras. Pero sa di pa ko malimot, alang sa ato mga fans o sa ato ang mga viewers, pwede mo nga magkasunod nato pinaagi sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel or pwede mong maka-like and share sa atong Facebook page or you can follow us sa ato ang Spotify o sa atong iTunes. I-search lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. Unya, kinahanglan kong magdali bay kay tinuod gipasiradan ang minteryo pero abli masambuangan. Kung ako'y absent dito. Sabado pohon, magkuyog yapunta. Ay kyug kalimti, halang dun si Bathala, labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar.